Okay, maayong mudtog na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mangigalan ini nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A Catechesis on Air og ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga Miyerkules, no? Pizza 21 na kini mahigala sa bulan sa Mayo. Uy, sige na gyud mahigala, no? Ubay-ubay na gyud nga mga kapilya nga akong naadtuan ug aron atong makapakumpisan. Salamat din ninyo ha sa inyong pag-abi-abi kanamo sa among pagbisita dinha sa inyong tagsa-tagsa ka mga ka inyong kapilya. Ayan, no? Okay na, so padayon ta manghigala no sa ato ang mga buhaton. No? Okay, ari na ta manghigala sa ato ang CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Simbahanon, balitang simbahanon na ta manghigala May 21, Church Network mobilizes prayer actions ahead of Duterte impeachment. Accountability in the Senate convenes Monday. So ito pa, padayon karon ang pangawagan, no? Padayon karon ang pangawagan sa kining Caritas Philippines nga kita labi na nga nakakuana no na kanang gitawag natong padayon karon ang paghatag og hustisya no kabahin bitaw sa kaso ng impeachment trial ni Sara ni BP Sara, no? Whatever the result, ato lang yung iampo, no? Kung unsa gini ang mga resulta ani, whether innocent or guilty, ato lang yung iampo, no? Nga magmalinawon ra gyud gihapon ang atong nasod kay dili man lagi gyud nato masiguro, dili man lagi kita maka decision nga muna hangtod nga doon ang hangtod nga muagi gyud kini sa makuti na pagtuon sa mga senator judges. No? So ang pagawagan na gyud nato karon nga muna mag-ampo ra gyud kita aron nga dili magmalisod ang pagkabuot sa mga hustisya sa atoang pagbatunan ni ining kuang karon ni ining usa ka pagsulay sa kinabuhi ni Vice President Sara Duterte, no? Ang ato ra gyud mahigala, ako dili man ko pro Sara, dili sad ko kanang anti Sara. Ang ako ra nga ang kamatuuran ra gyud maoy mo kuan. Ang kamatuuran ra gyud maoy mo patigbabaw, no? Kung panalitan man gani og guilty si Inday Sara, no? Ato la pud siyang iampo, no? Nga ang tanan nga mga panghitabo makatabang sa tanan ug dili pud in taon makaguba in taon sa gitawag na to pagkatao ni BP Sara. Pero kung innocent siya, ato ra gyapon ato pod nga ikalipay tungod kay napamatud-an man lagi pinaagi sa korte nga wala siya kasalanan. Ano mo na wala kita gidapigan ani nga tuwa. Hala no, ari kita manghigala sa ato nga sa Vatican News. Care for peace is care for life. No mo kini ang pamahayag usab ni Pope Francis matud pa niya, no? Ang ato ang gitawag og pagpapatigbabaw sa kalinaw, no? Mao usab ang atong pagpatigbabaw sa kaimportante sa kinabuhi. Naman no nga sa ato pa kung nagtinguha kita og kalinaw, nagtinguha usab kita og kaayuhan sa katawhan. Muna sa no? Care for peace is care for life. Mo kana ang gitudlo usab sa atong talahuron nga Santo Papa. Abi no ari na ta manghigala. Wala lang usa kita ka recent of the day ha kay wala na ko maandam. But anyway, ato nang hangyoon si Mama Mary. Si Mama Mary nga maoy mamahimo usa nato nga santa karong adlaw, no? Nga magampo kanunay si Mama Mary alang kanato sa ato usab nga pagpahigayon ining ato ang katekisen. Abi no ari na ta manghigala sa atong topic, masamay atong topic karong adlaw.
Topic, celebrating fiesta, is it biblical or not? Yan muni gipanaglalisan ginato no sa mga lain nga pagtulunan. Well, anyway, the answer is it depends on how they are celebrated. Ayan, no? Is it biblical or not? Ang tubag ni Ana is it depends on how they are celebrated. No? Sa ito pa, Bible does not command or condemn fiestas. Wala gyud na gikuan, wala gyud nga maingon ta nga kining fiesta dautan ni. Maingon po ta nga ang fiesta kanang gitugot. Wala na, no? Ang atong gihisgutan is kining cultural, no? Cultural fiesta, kining gitawag mo ta natong cultural fiestas. Kay daghan ba yung mga biblical fiestas? Doon na ba daghan kay mga biblical fiestas, no? But anyway, niingon man lagi ta nga celebrating fiesta depends on how they are observed. First is kung ang fiesta gidili gyud na siya, kung aduna na gitawag natong espiritu sa idolatria or excessive worldliness. Kana bitaw example na mahigala ha. Sa dito pa ko na-assign sa kalugar din sa ato adala na sulti ang lugar. Dunay mga kapitan. Dunay nga mga kapitan nga mo lukat sila og permit para fiesta. Bisag walay patron. No ngano man mga fiesta nga walay patron ngano man tungod kay gusto silang magpabulang. Muna yung mga example mga higala sa fiesta nga ginadili. No kay ngano man wala may dili man siya kining gitawag na to og dili man siya form of worship. Kaysa ako na ginaingon tradition man lagi ng fiesta, no? It is a form of worship. So kung wala gani fiesta kana ganing wala bitaw ang focus niya is excessive idolatry or worldliness, dili na pwedeng tawgon natong fiesta. No, dili na to tawgon fiesta. In other words, muna mga ginadili nga fiesta. Daghang kay na no nakabulo po tong mga kapitan na murba kuyuwan po tabang panggabaan ba kay gilaliman kang manglukat gyud og permit kay ngano man katong lugar basta fiesta gani no mura ba og dunay gamay nga lugway no moingon ang mayor mismo no dila na ko isulti ang pangalan nga sige na kuan na ninyo na kanang gitawag og sabtara na ninyo kay kuan mo guna kanang fiesta maguna pasag dahiran niyo ng tigbakay tigbakay kay ngano man fiesta ba ya pero ang problema nadugay nakabantay si mayor na naka-report ba nga dili man na fiesta ilaha mayor fiesta ra man na sa sugal ginadili na dayon maingon na dayon si mayor nga kung sa may patron nakabalubas Padre Ani no inyo bang giimbitar si Padre Ani no so bada nga kuan gyud kanang gitawag og giwarningan pud sila ni sa maong mayor aron na mahimo gyud nga form of worship ang ilahang fiesta no pero maldito pud ning uban nga mga kuan maldito pud ning uban pud nga mga kapitan kay ipaimbitar man pud nila sa padre no unya kanang magkuan man pud sila magpamisa man gyud pud sila nya ila pong gibutangan og patron so muna nga ang nahitabo nakaimbitar na po gihapon, natagaan na gihapon sila og permit sa tigbakay. Kikinigong matud pa ni Kristo, kini mga tao sa kalibutan, kamaura pong mupahigayon sa ilahang mga kalihukan. No? Pero sige na lamang, at least dili lang yun ingon ba, nga wala ra yun. Kay nawarningan man sila kausa ni Mayo, di lang ako isuntin pangalan. Kay lisuro naman sila. Maingon naman, mulukat kag permit ka, o mayor kay pista kaysa may patron. Mao na si Kuan, kay pabalo na Diyos Padre. O mayor, mo na nga. Si Padre pahibaon gyud man ako makakatawa na lang ko usahay kay mangutana man pud si mayor nako, Pader. Unsa man ning pistahan ni Kuan? Dili na po lamang ko ako. Kay mayor naa man pud gihapoy bulang pero at least nag-imbitar po sila misa. Sige, okay lang na Pader. No, so the question is, fiesta, is it cultural, is it biblical? Ang tunag ni ana, depende. Kaya doon na may duha ka klase sa gitawag natong fiesta. Biblical fiestas, kining Passover, Tabernacle o Pentecost. Pero doon na po'y cultural fiesta.
ga okay ra no kinibitang pista sa barangay, pista sa patron, basta again it is historical, kanang gitawag nato og adunay kining gitawag nato pamaagi nga diin it focused on community, thanksgiving and fellowship, the way that honors God, the way that honors God. Kung nag-honor na gani sa Ginoo ang maong fiesta, kay dunay fiesta, kay dunay kan okay ra na siya. Munay gisulti diri sa ato ang mga research usab, no? So the question is, celebrating fiesta, is it biblical or not? Magdepende, no? Kay usahay biblical fiesta, no? Pero sa mga Hudiyo ra na. Pero aduna po tay cultural fiesta. Giukihan na sa Katolikong simbahan if it focused on community, thanksgiving and fellowship, the way that honors God. Pero dili gani mo nang dunay mga pare no nga stricto pud ba nga moingon nga kung inyo gani nga kung magpabulang gani mo dili gyud na mo misahan. Tuman man pud hinuon gyud nga kanang pabisahon usa si padre para ber magbulang. Bulang gyud gyapon pero arang-arang na lang. No, arang-arang na lang. Kay dili ba idungan ba kay mas daghan ba yung tao sa bulangan mahigala bisag usaon pa nato. Kay maingon sila nga dili misahan og magpabulang. Unya kay ila man pong hulaton nga makamisa nas padre para ber pud sila magpabulang. So wala gitay mahimo. Lupi gyud tayo ning mga kining gitawag natong mga sagwar-sugaron. Pero anyway, okay lang na. Wala na problema. Dili man na angay lalisan. Okay? So dinhi na lang sa kutob ha. Ako ra gihapon kini yung ubos nga alagad. Reverendo Padre Edwin Academia manamilit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios makaagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Gudon Pilipinas.